Human nga nagpasalamat og nanamilit si outgoing Davao City Mayor ug Vice President-elect Sara Duterte sa mga City Hall employees sa flag raising ceremony kagahapong adlaw. Nibilin kinig tambag ngadto sa iyang igsuon nga si Mayor-elect Sebastian Duterte. Sa interview sa media, tambag sa VP-elect nga isip usa ka mayor, dapat niini nga ikasing-kasing og lantawon permi ang kaayuhan sa kadaghanan ilabi na sa pagdumala sa dakbayan. There will always be many issues and challenges na hindi magiging masaya lahat ng tao. But kung gagawin lang niya at susundin lang niya ang general welfare clause o yung general welfare ng karamihan, ng majority, then he will always be on the right track. Samtang diha sa pagpangayog tambag, diha sa iyang katungdanan isip Vice Presidente, matod niini nga inig magkita sila ni Presidente Rodrigo Duterte, dili sila gahisgot og politika, inay chismis, mahitungod sa ilang pamilya. Matod sa VP-elect, normal lang ang relasyon nila, mag-amahan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.